Nagasali ka sa iyong mga katawhan. Nagasali ka nga di mo kami pasagdan. Nagasali ka sa mga pulong mo. Nagasali ka kanamo, o Ginoo. Nagasali ka nga di mo kami biyaan. Nagasali ka nga di mo kami talitan. Sa kanuna ikaw magkikauban, ikaw tinod nga dalampanan, o Ginoo. Ikaw nagpaminaw sa Shine FM 95.9 sa dial sa inyong mga radyo. Shine FM 95.9. Pastor King on air. Pastor King on air. Rise up and shine with Pastor King. Pastor King on air. Pastor King on air. Pastor King on air. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning sa tanan tong makaigsunan sa tanan tong mga tik paminan din sa Shine FM 95.9. Good morning, good morning, good morning sa tanan usab nga nagasunod kanato via Facebook Live.
kaninyong tanan. Happy day and happy morning mga kaigsunan. Maguban-uban na sab kita ini nga kabuntagon. Pulong sa Ginoo inyong madunggan og mabatian. Okay, sa tanang galantaw, sa tanang naminaw, happy day mga kaigsunan. Ang Dios magpanalangin, maghatag kalig-on kadasig kanatong tanan. Nasayod ko ang Dios mahimuon og may buhaton diri sa atong kinabuhi. Og mo na mga kaigsunan, padayon kita sa pagsunod og mabinantayon sa tong kaugalingon. Base unya kining atong gigunitan, maoray mohatod kanato sa kaalautan. Wala makaigsunan, mas maayo gyud nga maabtikon kita, mabinantayon, tabanganay kita. Ako pwedeng masipyat, kitang tanan pwedeng masipyat. Wala makaigsunan, importanteng karon palang daan, magtinabangay kita unsay mga butang nga posibleng makahatod kanato sa kaalautan. May nang sayo palang daan, nasayra na mga pinangga. Okay, happy morning kanatong tanan. Ang Dios magpanalangin, magatag kaligon. Sa ato nga pagpadayon, maghimo na kitag mga pagampo mga kaigsunan. Okay, so sabay kita ining oras ug takna sa kabuntagon. Amahan ang mga langit nun, salamat Lord ining oras ug takna sa kabuntagon. Dalaygon ka sa among kinabuhi. Wala kami arang mahimo Lord kung walang imong tabang ugi. Tabangi ako Ginoo, tabangi mo mga kaigsunan nga naminaw lantaw karon. Salamat Lord sa walay puas nimo nga pag-atiman sa among katulogon. Sa mo Ginoong pagpahulay, sa mo nga pagbiyahe bisan asa mo adto naa kagakuyog kauban. Father God, kung kami may dako mang kasalanan o may gamay kasalanan, kini si mga tubangan kasalanan kini og dili kini takos ug ngayan nga matubang diya kanimo busa. Father God, ining oras ug takna sa kabuntagon, akong gipangayo kanimo Lord ang kapasayloan sa mga kalapasan nga diin posible kaming masipyat sa mga pagpanulti, gawi, batasan ug uban pa. Busa Lord, tabangi kami ug willing kaming magpa-correction, willing kami Ginoo nga magpausab. Ikaw ang Dios nga magdumala sa among kinabuhi. Lord, salamat kay sa tanang kasunod dominaw, naglantaw karon sa Facebook Live, giyahig tabangi sila nga sa kanunay ilang mabuhat, among mabuhat ang imong kagustuhan. Lord, mag-bless kay ni nga programa, maghatag kini Ginoo og dakong kalig-on kadasig ngadto sa tanang kasunod og naminaw. Father God, ikaw maghatag og kasing-kasing nga diin na able aron ang kamatuoran makasulod sa ilahang nga dughan. Kining tanan akong giampo, pinagi si mga anak nga mao si Kristo luwas, kitang tanan nga nagsabay magaingon. Amen og amen. Okay, sa tanang kasunod og naminaw da, mayo nga buntag kaninyong tanan mga kaigsunan. Kuyod na sab kita ini nga kabuntagon aron na pagahisgutan na sab nato ang mensahe sa Dios nga mahimo nga lig-on og kusgan mga kaigsunan sa ato nga dughan, kay pulong man sa Ginoo ang atong gipamatian. Okay, magbasa na tag mga mensahe kay para makatagaan ginato ning pagtagad. May buntag da ni Ray Gondoncillo Fabio. May buntag Pastor Kim, bisan dili ko kadungog kay wala ko ilod. Sige lang. Okay, salamat kayo sa itong makiksunan. May buntag da ni Limbe Picore og may buntag Brad og ang Dios magapanalangin diha kanimo. Og isab ni Jofil Mar, good morning Pastor Kim. Og isab ni Sister Linlin Gregorio, good morning Pastor Kim, og sa tanan nga mga viewers dalaygon ng Dios. Okay, mga kaigsunan, maguban-uban na sab kita sa tanang kasunod dominaw. May buntag dang Nanay Nining nga nagsunod kanato ining sayo sa kabuntagon. May buntag nay og ang Dios magapanalangin diha kanimo sa tibuok nimo nga kinabuhi. Og sa tanan pa nato nga mga kaigsunan, paki-share sa ato nga live mga kaigsunan ko kay atong tagaan og pagtagad ang inyo nga mga mensahe. No, i-share lang mga kaigsunan aron makadungog usab ang katawhan nga diin makadungog usab sila sa mga manindot ug matahob mga pulong. So salamat sa tunga buhing Dios sa tanang galantaw na to sa Facebook Live og naminaw sa radio set. Happy morning mga kaigsuunan ko. Dalaygon kayong Dios sa ato mga kinabuhi mga kaigsuunan. Okay, so sa makausa mga kaigsunan ko, may buntag ni Sister Janice, good morning Pastor Kim, og sa tanang kaigsunan diha ni Kristo Jesus, dalaygon ang Dios labaw sa tanan. God bless you Pastor. Alamat Sister Janice og Sangguinsa. Og good morning usab diha ni Flores Lowens sa Blessed Wednesday morning po Pastor Kim. We are watching and listening from Montalban, Rodriguez, Rizal, Manila.
Okay mga kaigsunan dinhi at inyong madunggan og mabati ang mga mensahe sa Dios adlaw ug gabi pinagi sa ato nga pag-broadcast. Og kini mga kaigsunan ang katuyuan ini mao ang kagawasan sa katawhan mo nang mutudlo ta dinhi klaro aron mga kaigsunan dili ta malang-alang. Manang dinhi wala ta naglantaw og comfort sa kaugalingon. Ang atong gilantaw diri comfort sa atong kalag. Dili ko magtudlo din higon sa imong ganahan, magtudlo ko diri sa imong gikinahanglan. Usbon ako, dili ko magtudlo sa imong ganahan, magtudlo ko unsay gikinahanglan. Kay mga kaigsunan daghang panahon nga ang ganahan sa atong lawas, ganahan nga paminahon, dili angayan sa atong mga kalag. Dinhi ang kasiguruhan sa kalag may atong gisiguro mga kaigsunan, ang security sa atong kalag maugi atong gipangandoy kanunay mga pinanggap. Munang kung walay pagkamatarong, walay pagkabaraan, walay pagkaputli, walay pagkinabuhi nga sama ni Kristo, walay makakita sa Dios mga kaigsunan. Munang dinhi klaro kaya nga mga mensahe nga atong gipadangat diha kaninyo nga diin paglikay, pagamping sa kaugalingon, pwede man atong ikahiubos, ikalagot ang atong nadunggan, pero igsuon ko sulay og sunod, diba imong kalag mahimong magbalipayon. Ipadangat ang imong mga mensahe igsoon kay tanang tagaan sa pagtagad og sa ato nga pagpadayon minaw na kita og matahom nga awit mga kaigsunan. To sa nga paminahon tapos dito ta sa tumin sa dili ko ta sugura sa mga kaigsunan kay medyo gadoble akong obra karon. Medyo ubay-ubay na po ko lang atimanon mga kaigsunan. So siguro mga 9 ra ko. Mga 9 ra siguro ko kapin mga kaigsunan no. So ini nga to nga panag-uban mga kaigsunan. So maminaw na kita og matahom anindot nga awit. Ang kinabuhi mo niining kalibutan, kakawangan lamang ang pagpaningkamot mo. Ang kinabuhi mo walay kalipayan kung siya wala sa imong giliran. Huna-huna gayud ang kinabuhi mo kung siya wala kanimo. Huna-huna gayud ang kinabuhi mo kung ikaw halayo sa Ginoo. Kapait, kasakit o kaguol ang masinati mo, o dili ka mahimutan. Ang Diyos naghulat lamang kung kanus
kinabuhi mo kung sa walang kanimo. Huna-huna gayud ang kinabuhi mo kung ikaw halayo sa Ginoo. Kung ikaw halayo sa Ginoo. Kung ikaw halayo sa Ginoo. Pastor King on air. Okay, salamat mga kaigsunan sa inyong pagsunod o pagpaminaw. Tanang kasunod na minaw diya, may buntag. Gato sa nimbasahon ng mga messages. Good morning Dani Inday Lorenzi, Kalyura. So good morning. Good morning Pastor. Watching here in Ayongan. Okay, salamat kayo sa itong mga kaigsunan diya sa Ayongan. Atong mga pinangga diha. Ang ato ang buluhaton diya sa Ayongan mga kaigsunan. Nga naa diha sa nalimot ko sa ngalan ng sityo ha. Basta kay do oras sa proper. So naata diha sa Ayongan mga kaigsunan matag Huwebes sa alas 7. Ang ato alas 7 sa gabi. Do nata regular na mga kaigsunan every Huwebes. Sa matag ugma anak ko Ayongan mga kaigsunan alas 7 sa gabi. Diya sa may basta kay diha tos market dapita. So padulong sa baybay no. Okay, so salamat kay sa tong mga kaigsunan diha sa Ayongan sa tanan nga nagsunod og naminaw. Morning Pastor Kim o good morning sa tanan watching from Argos sa Tubig, Zamboanga del Sur. Salamat sa itong mga kaigsunan nga nagsunod og naminaw ining oras ug takna sa kabuntagon. Pulong sa Ginoo inyong madunggan og mabatian gayod mga pinangga. Okay, salamat mga pinangga ko nga nagasabay karon ini nga oras. Dalaygon kay ang Dios sa tanan nga panahon, sa tanan nga oras. Ang usa sa mga katuyuan nga atong kanunay nga giawhag diha kaninyo ang pagkinabuhi nga matarong. Useless mga kaigsunan ang imong pagkadasig sa simbahan, pagkadasig sa mga buluhaton, okay ha? Mga buluhaton ning tambong kag Bible study, ning simba ka, ning adto ka didto, ning kuyog ka ni pastor, ning attend ka sa nagkadaiya nga mga aktibidades, panahon sa anniversary, ning participate ka, halos tanan nga mga gimbuhaton naa ka, unya nag-decorate ka, ug uban pa igsuon. No? Unya naghatag pagyud ka og baboy siguro, ning hatag kag bugas, ning hatag kag palit lamas, ug uban pa halos tanan ning perform ka. So, kung atong tanawon, ang maglantaw nato igsuon, makaingon gyud kabuutan gining bata. Kabuutan ni si brother, si sister kay nagamangihatagon kayo. Nya lipay po ta igsoon. Kabalo mo dili kay kuha na maingganyo magigsunan even matag pagkaog milyon pa. Ngano? Dili na may basihan ang igsoon ko nga tama na ang imong kinabuhi sa Dios basian ang mga butanga. Sayop din na pastor, dili sayop. No, dili sayop na. Insakto na. Pero ayaw og kakumpiyansa kay basig diha lang ka makaingon nga kining buhata dawaton ako sa Dios. Naapatay mga butang nga kinahanglan nato nga buhaton kaysa anang mga butanga. Oh. Napa. Kana makaigsunan ak dili kumiyo sayop, pero ayaw ibutang sa imong kaugalingon nga tungod anang imong mga maayo nga buhat, makonsider na ka nga anak sa Dios, no? Makonsider na ka nga anak sa Dios. O makonsider na ka nga hinlo og putli. Dili mga kaigsunan. Ngano, dili lang usa ka sugo ang naa sa Biblia. Dili lang usa ka mga buhatonon ang naa sa Biblia. No? Dili lang usa, daghan kini. Ug ang usa sa pinakagikinahanglan igsuon ko, ang sulod na to. Ang atong sulod, ang atong dughan, ang atong kasing-kasing, ang atong pagbati. No? Muna mga kaigsunan, kay wala may gaingon sa Biblia nga og dili ka trabaho diha di ka malangit, pero naagig ingon kung walay pagkabalaan igsuon ko di gyud malangit. No, wa gyud makakitag Dios. Muna mga igsunan, first of all, una sa tanan, una nato himuon ang mga kasuguan sa Dios nga gitawag og mga kanang outside nga mga buluhaton,
atong unahon ang inside. Unsa man ang atong sulod? Ang sulod sa atong kasing-kasing, ang sulod sa atong dughan kay mao kini ang balikan sa Dios. Dili nga nakatukod og simbahan, dili nga nakatabang ka, nakadecorate ka, nakahatag kag baboy, nakahatag kag bugas ug uban pa nakalabgib ka na pastor. No. Maayo na nga buhat. Kana siya bunga na lang na sa imong paghigugma sa Dios. To express your love to God, you have to give sa imong nga igsuon, pagtabang sa imong nga igsuon, pagpaambit, pagtinabangay. Yes, kay ngano igsuon, bisag ikaw pa ang pinaka manggitabangon, matinabangon nga tao sa tibuok kalibutan. Pag wala na bag-o ang imong kasing-kasing, pakyas ta. Pag ang imong huna-huna dili gyapon in line sa huna-huna sa Dios, bisag ikaw pa ang pinakabuutan, giver kay ka nga tao. No? Halos walay tao nga makasaway nimo kay manggihatagon ka, mutabang kas komunidad, daghan kag mga gipa-eskwela, daghan kag gitabangan sa ospital, gipakaon, gitagag bugas, ug uban pa, dili na assurance nga anak ka ng Dios. Pero buhat na, maayo na siya nga buhat, apan dili na lisensya nga diin ang Dios mag-consider na nimo nga anak. Kay ngano igsoon, naapatay daghang buhaton sulod sa atong dughan. Kaya unsa man manggihatagon tuod ka, pero wala gid na bag-o ang sulod sa imong dughan. No? Muna man kayson importante dinhi sa atong pagtudlo nga magsugod kita sa sinugdanan. Una, magkaroon tag relasyon sa Dios. Okay? Magkaroon tag relasyon. Makailata sa atong kasaypanan, makailata sa atong kasalanan, makailata sa atong kakulangan. Muilata nga wala tay mahimo sa tubangan sa Dios. Ug dihaigson atong ilhon nga wala gitay mahimo kung wala ang Dios. Ug naa ang tumang pagpaubos. Pagpaubos. Unya ang tanan nato mga kasalanan gikan kaniadto hangtod karon. Ato nang pangayuag pasaylo ug magpasaylo na sabta ug mudawat tag pasaylo. Kung adunay mga igpasaylo nato, adunay mga nasipyat, unya dili na magtanom o dili na magbaton og pagdumot. Una sa tanan, para klaro gyud, hinluan una nato ang ato nga personal. Okay? Personal una nato ang atong paningkamutan nga mahimong mahinlo, malimpyo, maputli. Kay ngano igsoon, base niyag maigo ta didto sa Mateo City 21 nga dili ang tanan magtawag kanako Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit kun dili kadto lamang nagtuman sa kabubuton samahan nga tuwa sa langit. Kung imo nang tanawon mga kaigsunan, kabubuton samahan, unsa may kabubuton samahan? Apil na sa kabubuton samahan ang pagtinabangay, paghinatagay. Okay na. Pero igsoon, ug mauna nga pagtabang lang sayon ra kay nang himuon oy. Sayon ana. Bisag gaguot akong dughan, pwede mo akong katabang. Bisag galagot ko, pwede mo akong kapanghatag. Pero ang tinuod nga daigugma dili pwedeng dili manghatag. Usahay igsoon nabaliktad ang kahimtang sa atong panahon. Nabaliktad igsoon ko ang kahimtang sa atong pagsunod diha sa Ginoo. Wa nagiingon bitaw nga dagang ning simba aron maluwas. Dagang ni simba aron maluwas mga kaigsunan ko. Pagkasayop nga prinsipyo mga kaigsunan. Nga panalitan ko di ka kasimba ron. Nibalik ang Ginoo wa kakabot og simbahan. Di ta maluwasan No? Nagbubalik ko ang Ginoo atol nga gabi So mga kaigsunan, dagha mga prinsipyo nga wala gid nato kayo pa masabti diha sa Biblia. Muna nga dapat magbasa ta. Ingon mga kaigsunan, mo na nahitabo. Adunay kusog kayong mo-react. Pero dili himasag Biblia. Himasa mag Biblia, pero timan dili tanang himasag Biblia makahatag og kumpletong detalye sa Biblia kay ngano man. Dili og naay mo explain igsoon ko about Bible. Paminaw ha.
og naay mo explain about Bible, dili kay ko ana compatible bisag unsa pa siya kamaayo. Ako sa tan-awon ang iyang kinabuhi ngano man igsoon, ang Biblia dili biniyanong ma-explain sa mga taong makasasala. Ha? Kay ngano ang Biblia igsoon guided by the Holy Spirit. Ang tao lamang nga puno sa Espiritu, mga tinago nga butang, maunay makahatag og insaktong kahulugan sa Biblia. Usahay approve kay ta nga paminaw ha. Grabe ta kakisikuan, grabe mo explain, pero ang baig son tanawang kinabuhi. Imo tong makita kung di ka kabantay. Paminaw igsoon na kung di tuod ka kabantay, makaingon ka kamaayong mo explain, kamaayong mo detalye sa Biblia. Pero bisyoso. Ang ba perting hugawa. Ang kinabuhi perting hambugirua. Pero may mo explain sa Biblia, igsoon ko no. Pwede tanang ma-explain ang Biblia by head knowledge. Ha? O pwede ka nang ma-deceive. Ako igsoon, mas compatible ko kung ang ma-explain sa Biblia walay iniskwilahan, pero akong makita ang iyang kinabuhi, grabe ka mapailubon, grabe ka mapainobsanon, kay ngano wa ko magtan-aw sa iyang level, sa iyang school attainment, naglantaw ko nga gikuyugan siya Dios. Pag gikuyugan siya Dios, mga kaigsuunan ko, ay kog ingna nga dili siya hatagag Biblia pagsabot. Dili siya hatagag gahom sa pagsabot unsay naa sa Biblia. Mga tinago nga butang. Nabantayan ba ninyo? Mga tinago nga butang ikapadayag, mga kaigsunan. So ang Espiritu lamang sa Dios ang makahatag ni ana og kaalam sa mga tinago nga butang nga wala pa nato masabtan ang Espiritu sa Dios. Muna, mga kaigsunan, dili basta-basta nato nga ma-explain ang Biblia. Let the Bible explain. Muna sa tanang kasunod og naminaw karon, ayaw ninyo tugutig soon nga explain nimo ang Biblia pinaagi sa imong kaugalingong kaalam. Kinahanglan ta mangayog kaalam sa Dios aron mahatag nato ang tinuod nga kahulugan. Og di nay mga kahulugan sa Biblia igsoon nga dili na to basta-basta nga ma-explain diha nga kinahanglan tag panahon. O adunay mga panahon igsoon magpaabot kita og mga panahon aron ato pang masabtan. Muna ako igsoon dili ko basta-basta nga mohatag og detalye diha kaninyo kung wala ko ni matun-e, wala ko ni mabasa, lalo na sa tanan wala ko ni wala ako magiyahi sa Espiritu Santo ani. Kay dili bet tanan bisag pastor ko, dili bet tanan nga naa sa Biblia akong mahatag ang accurate nga kahulugan. Nga naman, we need time, we need more studies, and magpaabot tag kanus ihatag sa Espiritu Santo ang isaktong kahulugan, mga kaigsunan. Muna ang usa sa pinakaimportante natong tagaan og pagtagad nga diin dapat sa atong kinabuhi igsoon dili masayang ang atong gihaguan. Ha? Dili masayang ang atong gihaguan. Dapat gyud ta mahimo, mga kaigsunan, nga mabinantayon. Muna sa tanan nga gasunod og naminaw karon, kinahanglan, mga kaigsunan ko, nga atong tan-awon pag-ayo aron dili masayang kining atong gihaguan. Nang Biblia nagsulti, your labor in the Lord is not in vain. Pero ang pangutana, naglibor ba ka, naghago ba ka para sa Dios? Naglibor ba ka, naghago ba ka para sa Dios? Yes, miingon ta nga naghago. Pero ang pangutana, sa tanan ba nimo nga kahago, basig una-una ra nimo nga nakaingon ka nga naghago ka para sa Dios, pero actually para ra ni imong kaugalingon? Basig atuo ta igsoon nga atong paghago para sa Dios, pero para ra sa atong kaugalingon. Muna mga butang nga ngayon natong himuon, bantayan sa tibok natong kinabuhi. Muna, mga kaigsunan, ayaw gyud og pagkumpiyansa. Siguraduha nga sa ato nga pagtrabaho, sa ato nga pagkugi,
sa ato nga paghimo nining tanan, unal ang atong kasing-kasing. Ha? Ang atong kasing-kasing dapat una nga hinlo, una nga putli, una nga sigurado. Kay ngano man mga kaigsunan, sayang ang atong gihaguan unya mahulog ra di ay sa walay kapuslanan. Kay ngano naa day sala nga nagpabilin, naa day kaligot-got, kahasol, kabugat, kapungot ug uban pa nga hangtod karon imo gihapong gidaladala. Kay moingon ka nga namang moingon wala ra manggod, okay ra manggod, o ngano man nga nausab man nga sa una dili man ni ingon ani. Ha? Nganon dili man ni ingon ani sa una. Karon malaman nin hitabo. Sa ato pa naay nakaingon o kini nga nakaingon wala matagig pagtagad. Ha? Mo na giingon ba? Gipasaylo ti ka pero wala ginako mahikalimti. Murara nag wala nagpasaylo. Murara nag wala nakapasaylo. Once you forgive, you forget. Ha? Mo na mga kaigsunan. Kaya usahay manggod, mo insert ning flesh, kining unod. Kining unod og mao ni makapanglihok sa tao mga kaigsunan. Halos makalimtan ang halos makalimtan ang tanan. Pag mo na mo hari. Muna sa akong kinabi, dili pwede nga untan ko ni akong unod. Gusto sa akong unod. Dili pwede kay ngano. Bati kay mga kaigsunan, mo nag-ingon sa atong kinabuhi. Pag mo ingon ta nga okay ra pero may pinagbago. There is something wrong. Matingala na lang ta mga kaigsunan. That is why sa akong kinabuhi mga kaigsunan, ako mo gini akong kinaya kaniadto. Bisan og di ka ganahan ako, akong paningkamutan nga diin mapamatud-an ako nga anak ko Ginoo. Akong paningkamutan mga kaigsunan nga sa tanan nga dili ganahan nimo higugmaa, sa tanan nga dili gusto nimo higugmaa ug ayaw pangitag paarason nga diin makahuna-huna kag negative niya. Think positive. Mao na ang usa sa pinakanindot mga kaigsunan, we are the believers of God. So kinahanglang mapamatud-an tani sa ato nga mga buhat, sa ato nga linihukan, sa ato nga gawi, sa ato nga batasan, sa atong kasing-kasing, dapat mga kaigsunan ato kining ikapamatuod. Nga kita mga anak sa Dios, dapat wise kita sa nagkadaiya nga kahimtang sa atong kinabuhi mga kaigsunan. Kaya ano, sayang ang atong paghimo sa buluhaton, sayang ang atong pagpadayon sa pag-alagad sa Ginoo kung ang atong kasing-kasing may mga butang nga wala pa masitol mga kaigsunan. Muna importante kayo nga sa atong kinabuhi igsoon, usa ta mo proceed sa unahan, wala tay gibiyaan. Usa ta mo proceed sa unahan, ato una nga siguraduhon, wala batay natumban. Nagakabugnaw, gikuptan mo ako sa imong pananaw. Sa panahon nga ako nahisalaag, ang presensya mo imong ipabayag. Gibuhat mo ang tanan, aron ako may
King on Air. Okay mga kaigsunan, ang atong singgit kaluwasan alang sa katawhan. Salamat sa mga naglantaw nato ni Maymay Temporada Mimi. Good morning og good morning usab ni Sister Gingging Simpron og ni Ria Jane. Salamat kayo sa inyong paglantaw ining og ni Miss Jaylin og ni Brother Armando Inglaterra kaninyong tanan nga nagsunod og naminaw. Wala mga kaigsunan kanunay natong giawhag. Usa ta mo padayon sa pag-alagad sa tanan nga bag-o pa lang no. Kay kini akong pagtudlo mga kaigsunan na ay maybe makaingon ka nga nangalagad ang mga pastor nag-proceed naman ko. Di man igsuon pwede kong mobalik sa basic. Kini bag-o pang galantaw, bago pa po makadungog. So dinhi sa radio mga kaigsunan kabantay mo sa mga radio station is paulit-ulit gina siya. Ngano man dili same hour nga same og mga listeners. So posible kamo kini nga teaching dili na ni haom ninyo pero muhaom ni sa mga bag-uhay pa nga nagsugod pag-alagad sa Ginoo. So akong ginatudlo igsoon akong ginapangay Lord unsa pa man ang akong ikatudlo. No? So naghisgot ta og prayer sa nilabay. So muna mga kaigsunan karon ato na sab nga ipabot diha kaninyo nga usa kita mo padayon sa pagpangalagad sa Ginoo o nagpadayon ta. Una na tong siguradoon ang atong kinabuhi okay, ang ato nga kasing-kasing okay, kay nga naman kung dili kini siya ma-okay mga kaigsunan maabot na ka sa perting taasa pero naaday kay gibiyaan nga pagsunod wala nimong matuman. Timani ang pag-alagad sa Ginoo mga kaigsunan ang pag-alagad sa Ginoo mao ni ang atong tan-awon nga diin dili pwede ka nga manglakab wasig manglakab dili pwede nga pag-alagad sa Ginoo na kaybiyaan. Halimbawa kusog kayo ka nga manghatag ikanapulo o mga unang bunga o uban pa nga hatag kas pastor kining tabang ka sa simbahan okay kay na nakoy pangutana kanang imong gihimo lisensya na ba nang malangit ka? Hanana mga kaigsunan lisensya na ba nang malangit ka? Dapat balik ka sa basic. Una, nakadungog ka sa mensahe sa Diyos Roma 10:17. Nakadungog ka. Unya, mituo ka. Okay? Mituo ka. Muna'y ibutan to muna'y pagsugot. Nakadungog ka kay may nagwali. Mituo ka. Kitsa mo gituan si Kristo. Mituo ka sa wali ni pastor. Sunod, miila ka sa imong kasaypanan, miila ka sa imong kasalanan, ibutang na to, nangay kag pasaylo, gisulti ang tanan, unya imong gidawat si Ginoong Kristo diha sa imong kinabuhi. So gidawat nimo, so okay na ang tanan. Unya na may sunod igsuon mauman ang pagpangalagad, mo na ang pag-alagad, mapagbuhat og maayo og uban pa. Nya pagpasaylo, so tanan imo nang ginahimo. So karon, mo na usa sa pinakanindot nga clean da ang tanan. So pwede na ka mo proceed igsuon ko ngadto sa nan kay hinlo na nakapasaylo na ka tanan nahimo na nimo ang tanan nga proseso. So pwede na ka nga usa sa akong pagserbisyo diha sa Ginoo manghatag ko kay may kaya kas kinabuhi manghatag ko sa mga bata finance ko sa simbahan magtabang sab ko ni pastor unya magkuan ko mga feeding magkuan ko og kanang mga mugader ko og nagkadaiya nga buluhaton tukod og simbahan tabang ko sa mga anak sa Ginoo ug uban pa igsuon sumaayo kayo na pero ang nakabulos kusog kay ka mohimo ana unya wa kay may relasyon sa imong asawa, sa imong bana, sa imong mga anak, may kasuko pa ka, may kalagot pa ka. May ka makigatubang sa laing tao ni pastor, ni brother, ni sister, imong igsuon sa simbahan, pero sa imong kasing-kasing, sa imong panimalay, sa imong mga igsuon, mo naging marang-arang og sila may nasuko nimo, nya wala nimo baslig kasuko. Di ba nakuha niyo ang punto mga kaigsunan? Kay kapoy kayo magsigitag hallelujah mo na kapoy ba kay ari ko sa ako ang example. Lisod kay igsuon ko nga magsigi kog tudlo ninyo unya wala koy maayong relasyon sa akong asawa.
Lisod kayo magsigi ko gwali din hiwa ko'y maayong relasyon o di ko katigong matiman sa kong mga anak. Lisod kayo magsigi kog tudlo niyo igsoon nga may kaligot-got ko may kalagot dili ikadinay na ay posible nga makapasuko, makapalagot na ay posibleng makapaguol nato. That is normal. Pero nagpadala ba ka? Ha? So kung naa may makapalagot, batis makapalagot pero wala ka maglagot. Makapahiubos pero wala ka mahiubos. Okay kayo na. Kaysa naay makapalagot apertiging lagutan nimo. Unya gawali ko din pag humana ko gwali. Dili ko may relasyon sa kong asawa, di ko may relasyon sa ko ang ginikanan, sa kong ugangan, o sa mga taong nas palibot. That is normal na nato igsuon nga diin na ay masuko na ay maglagot o guban pa. Pero ayaw basli, ang ilang gihimo ayaw himuha. Ha? Ako di ko, yes, normal na siya mubatit nagkasuko, kalagot kayo boss, ka uguban pa. Pero dili nato na paundayunan. Okay? Dili ta na paundayunan. Ha? Dili pa undayunan. Muna mga kaigsunan, dapat mo proceed to sa unahan, muna gingon, apitin ang taasag na abot, lagtiw na kayo. Unya, madawat ka sa si Dios na. Nga pertinang tinabang nimo o guban pa, unya imong kasing-kasing. Ha? Kauban ra sa istorya mga kaigsunan, basa na labay na itong pagtuon. Nag-lead nag-praise and worship, gawali na, gahimo nag mga buluhaton sa simbahan as normal nga buluhaton. Unya wala day makasal. Kapoy-kapoy malaman na. Do you think malangit? Kay naik pastor nga moingon, okay ra gina pastor. Asa ato pa di na lang ta magpakasal. Ayon lang mo pakasal og mo nang istorya ha. Ha? Muna mga kaigsunan tudlo tag klaro nga dili mo mag-alanganin. Dili ta mo tagaan og third options. No, ikatulong nga option. Murabag nasto nga. Anira, yes or no. Dili ta mo tagaag or. Ha? Pero ana paghatag igsoon. Naitaw nga manggihatagon. Manggihatagon ng tao. Siging ga tithe, siging ga offering, og uban pa tabang ni pastor. Unya wala makasal. Ha? Sultante kas tinud igsoon, bisag milyon pa na imong ihatag. Bisag unsa pa kalimpyo na imong kasing-kasing, pag wa ka makasal nagpadayon kas fornication, wa kay dili ti ka ulog-ulogan, di ti ka ingnon. Bisag unsa pa kalimpyo ng imong kasing-kasing, bisag unsa pa ng imong tinguha, bisag unsa pa na kabalaan sa ngalan nga wala ka makasal, nagpadayon ka sa fornication, kanang imong gihimo useless. Nasabtan niyo ang punto mga kaigsunan? Dinhi dili kumuhatag ni mong third option. It's either yes or no. Nga naman. Ay kung ina. Nga abi kay manghihatagon ka, lisensya na. Nga malangit ka kay manghihatagon ka. Aw, pwede na lang itudlo na to sa tanan nga apag ay lang mong pakasal. Pag manghihatagon ra mo. Aha. No. Once nga naa kay sala nga gibuhat, bisag pila pa ka matarong ng imong nahimo, kay dili pwede ang partial obedience. Ha? Ibutang ko na to. Nakasal ka, maayo po kay gabuhat ka sa tanan buhaton ni simbahan. Wa po kay pag-uli sa ikanapulog mga halad o ng bunga. Maura gyapon ang istorya ha? Mara sa istorya mga kaigsunan nga klaro kayo, wala na to'y bisyo, wa na mag-inom, magtabako, wa na magmama. Pero batig hapog batasan. Ha? Ug masuko wagas. Mangaway gihapon sa pamilya. Ug dili na mabag-o sa pagbalik sa Ginoo. Di na mausok impierno gihapon na padulong. Oh, naman na dayon. Di man gud kahukman ang tao. Yes, dili tinuod na dili kahukman ang tao. Kay di wala tay katungod nga maghukom. Pero sa buhat nimo ay kog ingna nga di pa na madala. Ha? Pero ako mingon, di po ta kasiguro kay tanan ang nag-claim karon nga malangit pwede pa nang maimpierno o atong makita karon nga posibleng maimpierno di pa ta kasiguro pwede pa nang malangit nga naman kadagan pang panahon. Pero mao ni ang klaro nga istorya. Pag ikaw namatay nya naa ka sa pagkabalaan tanan nga gusto sa Ginoo imong gituman, langit ka. Pero ikaw namatay naabtan ka nga naa sa sala wa gyud ka pangayag pasaylo, impierno gyud ka. Munang dinhi igsoon atong gitudlo giklaro. Kung naapay sala nga nahimo sa tao,
kinahanglan karon dayon ato na hunongon ug undangon. Kay walay laing solusyon ani ang pag-undang. Walay laing solusyon ani paghunong. Nganuman dili mo hunong ang tunglo sa tao. Pag nagpabilin ang kasalanan mo na mga kaigsunan, kabalo mo, issue karon is ang sala. Sala nga gibuhat sa tao kay ngano. Dili ko pastor nga mag-pretend nimo nga sige ra brad, simba ra gyud brad. Sa una ato nang taga-agigayon nga makauna-una, siguro mga 1 year. Pero naamang ko sa sitwasyon ba nga usa ka nahitabo mga kaigsunan no. Ako gining kuan ninyo. Solte. Adunay kauban ako nga pastor nga diin naa siya na himamat nga usa ka babae man siguro to. Nga diin daing na gyud kabalo na mata kanang gamay na lang gyud kulang. So atong panahon na sila mo'y wala ko anak kaila, sumbungan na lang gani ko ani nga kahimtang. Unya nagsakit gyud sulod sa dugay na nga panahon. Unya medyo nakamatikod na siguro tong tawha. O babae man to o lalaki nga medyo naagid siya sa kahimtang nga murag di nakaabtan og pila ka adlaw. So kay silingan man naabay nakasumbong ato or I don't know sa story nga nagkatubang sila. Unya gusto nga magpaampo. Gustong magpaampo. Unya kay may ilalagi sila nako nga mo'y nangulo. Unsay gibuhat wala sa nila buhi. Di kay layo bi ako igsoon dire bi ako pero mag-abot mi dito sa Occidental. Dire bi ako. So wala gid nila ma-perform or unsa ba? Giadto sa ako, gipaybalo nga mao na. Ni atol man tong naay buluhaton kay wa po ko magtuo nga mao na ditoy kahimtang nga lisod na gyud. Di ko sige, ugma na lang sapon inig kahuman sa tong buluhaton. Di ni agree sila kay wa ko kabalog. Unsa po di ay ang kahimtang? Di sige, tunan niya. Unsa ba ni tabo mga kaigsunan? Nga wa naman kaabte, kinamatay naman. No? Namatay na. Wa kaabte. Kaya paabot sila nako. Igsuon mo ni ang kahimtang akong nakuha. Nakaingon ko may unta inyo tong gipadawat sa Ginoo. Inyo tong gitudloan bago kung mamatay man siya walay problema dawaton siya sa Ginoo. Makahinulsol sa tanan niyang kasalanan. Oh? Apan wala man gyud kaabti mo nakaingon ko ako lang giingnan. Sa sunod gani ayaw na ko ninyo paabuta kung inyo nakita ang kahimtang. Kamo may katungod. Oh. Muna mga kaigsunan nga wala gyud kaabti nako. Patay na. Muna mga kaigsunan ni ako sa hinanali nga pagtudlo. Ayoko na maulahi mo ta. Halimbawa, magsige pa kong hapoy-hapoy, ako pang ipapretend karon. So, sige kang gabuhat, anak gabuhat, without knowing nga naaday behind anang tanan. Unyag mamatay ko no, prangka ng gining pagka-istorya, way pugong-pugong. Og mamatay ko no, nga gapadayon raghalad, ikanapolo, hala praise and worship, hala leader sa simbahan, unya wa makasal gapadayon sa fornication. Kaysa mahipas ang inlan ane. Malakag masakitan ka basta makakaton ka nga kanang buhata dili na mayo. So that is why ayaw pagsayang og panahon nga gahimo ka sa mga activities sa simbahan. Unya gapadayon kasi mo kasalan. Una na kong itudlo nimo, hunonga kanang dili maayong gibuhat ding ipadayon ang sa simbahan para dili mausik ug masayang ang imong panahon nga gigugol igsoon. Kasayang ko no? Gasigi kag eskwela niya wala day ka ma-enroll. Well, na igsoon. You are not officially enrolled. Unya, pwede mo brayta. Pag resulta,
Pag graduate igsoon sila gapaso, ikaw ga-expect nga mo paso, pero wala day mo ngalan. Kausi ko no. Muna mag-igsoon gamit og wisdom, pag-alagad sige no gamit og wisdom. Sa akong pagtudlo mo nang ayaw mo pagsayang og panahon nga sige mong gasimba, siging galagad gapadayon sa sala. Hunonga ang sala, undanga ang sala, itugyan na sa Ginoo, ala padayon sa pagsimba, padayon sa magbuhat og matarog. O di dawat, way usik. Basa ang Biblia. Ha? Mateo 7:21, dili ang tanan nga magtawag ka na ko Ginoo makasulod sa gingarian sa langit ko dili kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa man nga to sa langit. Nya mga tanan ko nakatuman ka. Munang mga lagad ta nya napatay kaligot-got kalagot kaibos ka pungot dili ka pasaylo, dili katigo mga igpasaylo, magpabilin pa sa unod don kalibutanon gawi sinuluban og uban pa mga kaigso walay pagkabalaan sulod o gawas. Pero kusog piting maayuha, kusog king managad, kusog king pagkaon, kusog king mo painom. Ha? Ali pastor. Unya day, kusog ning maningka sa kauban. Sa iyang kasambahay, sa ibang kauban, sa igsuon. Mura magdublikara. Ini katubang ni pastor. Hello pastor. Good morning. Hello sister. Good morning ninyo. Ali lingkod mo. Ali magkuan sa ta nga mga pi. Ali ulat sa pag adto sa kusina. Dali ana mo trabaho diha. Pagkagayantak mo ka. Dali ana. Kay nasi pastor. Oy. Piki na igsoon. Kung giunsa nimo unsa ang imong pagtagad sa imong sa imong igsuon sa imong pamilya, mausab ka sa tanan. Kay timan higugmaa at timana ang imong isig katawo. Timan kanang imong asawa kanang imong bana isig katawo na nimo. Tao na siya. Nako niya ang punto. Dapat sa atong pagtagad pagmahal patas. Nga even pagani pasakitan ka dauton ka ayaw balosig dautan pero tudlo lahi ko igsoon. Yes, dili ko mo balos pero mo disiplina ko. Akong ipakita niya ang sayop niya. Ha? Akong ipakita this is your wrongdoing. This is what you did. You have to repent and don't do it again. Ana igsoon. Kay si Jesus may disiplina. Muna mga kaigsunan sa tanang gasunod og naminaw. Atong ipakita diya kaninyo unsa ka precious kini nga pagtudlo. Magsugod ta sa unang lakang. Ayaw pag sa tawag gani, ayaw uglat-ang. Ayaw glat-angi ang mga lakang. Ayaw glat-angi ang mga steps. Ha? Naay ladder nga gihatag. Diha ka mo subay kay basig are ka sa bongbong, are ka sa pikas, basig mahulog ka kay walay katumban. Muna makaigsunan sa tanang gasunod og naminaw karon usa ka pagtudlo nato nga adunay otoridad mga kaigsunan, di ko mohatag ninyo third options. Nga diin pwede ta direng dapita. Ha? Bisag manggihatagon pa ka. Bisag maluluyon pa ka. Pero madilumtanon po ka. Bisag wa na kay bisyo. Pero nagsimba gyapon kag Dios. Maura nang agiha igsoon. Partial obedience, still disobedience. Ha? Ang katunga or half nga pagsunod mura ra kag wala magsunod. Kay kung imong tanaw nig sumakaingon siguro grabe man si pastor, grabe man pud ka stricto, grabe man pud. Basta ang Biblia. Nakoy ka pa matudo na igsoon. Makaingon sika, ang pagsunod sa Ginoo dili comfort sa imong lawas. Ha? Kay ngano ang atong lawas o atong espiritu kanunay ni nagsumpakianay igsoon ko sa mga unodnon, mga kahidlaw o mga kalibutanong pangandoy kanunay ni. Kabantay ka. Ang atong pangandoy usahay mohatod nato sa tumang kalisdanan. Bisag wala na gikinahanglan pangandoyon. Dili na need kundi wants na. Ha? Dili needs, wants. Kahit hindi mo kailangan, gustuhin mo o anuman ang gusto mo, hindi na kailangan sa bahay mo. Pero gusto mong makuha. Yan ang naghatid sa iyo, sa atin, sa kahirapan. Hindi makomportable
Sa anuman na meron ka o meron ka, meron tayo ngayon. Kaya hanap tayo ng pera, hanap. Hanggang napunta sa disgrasya. Ano ang sabi ng Biblia? Unsay gisulti sa Biblia? Makomportable ka. Sa gihatag sa Dios nimo, ayaw gigugma ang salapi. Kaya ang Dios nagaingon, dili kita niya talikdan, dili kita niya biyaan. Mituo ba ka na? Naniniwala ka ba sa sinabi ng Diyos? Do you believe on that? Of what God says? Muna mga kaigsunan, ang Diyos nagasulti, nagapadayag diri kanato. Sa unsay mga butanga ang ayan nga himuon sa tao, pero ang tao ning tiwalag mao na nagkalisod. Mao na nagkalisod. Naapikhan. Kay nga naman bisag over umanaging over capacity na nangutang. Dili sayo pang pagpangutang, pero ang nahitabo igsoon ko na over. Di na kaya sa budget. Ang imong income, sample lang ni, nag-income ka og 5,000 a month. Mao na nag-income ka og 5,000 a month. Ingon ana lang ang imong income. Unya ang imo hapod nga utang is 6,000 a month. Unsa pay imong ipalit og bugas? Unsa pay imong ipalit og sudan para sa eskwela? Awa na. Wa na. Na-deficit na ka, nag-negative na, patay. Muna nga mo desisyon na lang, muna, perti na yun. Hangtod na hitabo, tungod sa gitawag og walay disiplina, tungod sa wants, tungod sa pangandoy, imbes nagsimbara, nawala na. Nga naman. Wala, nangita na kwarta. Kay di na madahan ang balayron. Ako nahitabo dyan anako sa unang mga kaigsunan. Nawala ko kung kadali sa kalibutan. Nawala ko kadali sa pagpangalagad sa Ginoo nga naman. Akong utok ibayad sa utang. Akong utok ibayad sa utang. Pagkasakita. Igsoon, pwede pang mausab ang tanan. Muna nga, kanunay na itong ipaabot ka kaninyo. Kini nga mga pahimangno, kini nga mga pagtudlo, usa kini ka-importante kayo nga dapat natong mabalaan. Puno sa pangandoy, tinguha, hangtod na kapurdoy-purdoy. Dili man sayop kung mangandoy ka. Pero huna-huna lang po taon igsuon nga ang gisulti sa Biblia, my grace is sufficient for you. Enough lang, insakto lang. Di, sa ato pa, kung makakao, magpakanon ka sa Ginoo sa insakto lang, agoy, kay tuwa na mas mga butang, wa nakahatag sa ikanapolo, sa mga halad, unang bunga, nga naman, ay pastor, apiki kay pastor, kay gibayad sa utang pastor, mao ni pastor, dini samot kay kapurdoy, nga ni samot magkapurdoy? Alangan, wa nakakatuman siyang gusto niya, kaya wadi kakatuman siyang gusto, ay, kung inang pauswagon ka? Ay, kung inang pauswagon ka, wa kakatuman sa gusto sa Ginoo? Give and it shall be given. Paghatag, o ikaw paghatagan, unsaon pa man ang paghatag, igsoon nga, unsaon pa man yung pagkadawat, nga wa na magkanaghatag. O muna, karon wa na kakatag, bayad sa utang. De, ang imong utang, gasigi kag bayad. Always nang gabayad. Yang imong income, wala naman magsunod. Muna usahay igsoon ko, i-appeal pa ng Ginoo. Usay sa atong gusto, angin-angin na to ng Ginoo. Kini para gyud ni sa Ginoo. Pero ang pag-abot na sa kwarta, pagpangutang, kini Ginoo. Magpaampo pa ni pastor, habangin ko ampo pastor kay kuan pastor, kining marilis to pastor. Wala ka pastor. Mao ni. Pastor pong dalo og kwarta, alipay pat. Akong itudloan. Ayaw nagdayon na. Pastor, bahin ta pastor, tagaan ka pastor, ikanapulo pastor, tagaan bagay pastor. Ayaw.
Kay murarag pastor kung katulod nimo sa problema. Karon inigdawat nato perting lamia, inigbayad ana perting naman sakita. Munang dita magtudlo. Nga atong pag-alagad si Ginoo mas tambol tungod lang sa mga kakulang sa kahibalo. No? Muna mga kaigsunan, dapat ang pag-alagad nato ato pag-alagad to si Ginoo tumong ato kaniya. Dili nato saktan og mga butang nga posibleng makaangin, makapalayo ngadto sa Dios. Muna ang atong pag-alagad sa Ginoo mga kaigsunan, dapat atong klaruhon gyud. Klaruhon tani. Nga dapat una nga nagtrabaho ta sa Ginoo, klaro ang atong kaluwasan, klaro ang atong relasyon sa Ginoo. Kay basig petitan daghan ang gipangbuhat unya. Pagbalik unya sa resulta, dili deta anak og Dios. Muna mga kaigsunan, muna'y dako kay natong sulbaronon sa atong kinabuhi. Munang bulahan ta nga may magtudlo ka nato, masakit man o mabugat, atong kalaruhon nga kini kamatuoran og maghatag nato kagawasan. Ayaw tuguti igsoon nga niining mga panahon na nangalagad ka, naghatag ka sa Ginoo pero nahulog nga walay klaro. Ha? Munang dili na to sayangan nga diin nakadungog ta sa mensahe sa Dios karon nga mga lagad ay ta igsoon ko nga kining wala ra day klaro. So mo subay taghagdan nya dili ta manglakab. Kay manglakab taghagdan posible ta anang ma-slide. Kasulay ko igsoon kani adto kanibang magdali ta. Mulukso ko kay mo gusto kong madali abot. Itabo isang paglukso nako kay lalayo ba mo mulatang kag duha ka steps. Na-slide ko. Unay may tabo sa hay. Sa atong kinabuhi pag manglakab ta, di ta mo subay sa gihatag sa Dios nga dalan, sa proseso sa Dios, mo na may tabo daghang nakabuhol-buhol nga kahimtang sa kinabuhi. Mo na makaigsunan ang ato nga ginatun-an diha kana gikaron nga dapat mangalagad ta si Ginoo, mag-alagad ta si Ginoo atong sugdon sa sinugdanan, saktong proseso usa ta mo buhat sa unang butang, sa ubang mga butang. Kay base unya maabot sa punto igsoon ko nga ato kining pagamahayan. Pastor Kim on air. Salamat mga kaigsunan. So dinhin na lang ko kutob gyud kay ang oras nato nya napampukoy laing trabahoon. Maayong buntag sa ato nga mga kaigsunan nga naglantaw karon. Ako sa na-recognize si Aranio Alejandro Jr. Thank you for watching igsoon. Og ni Bibi Tidor, good morning te, happy morning diha kanimo. Og ni Sister Jeneline Patiga Hinoo, good morning. Og good morning Pastor Kim. Og gikan ni Alejandro ni Aranio Alejandro Jr. Kay daghang gihapong nagdala sa ngalan sa Ginoo apan lahi ang tumong tinuod na. Pero tindaghana igsoon pangwarta ang tumong. Unya usahay kini pang mga pastor maangin igsoon nga kining gabuhat og tinarong maangin nga matod pa nga kining pastor nagtukod og simbahan kay para makakwarta kay tinuod mapugod nga naagay nagbuhat sa ingon maangin na lang ning tinarong. Napoy ubang pastor nga baydor. Napoy ubang pastor nga di gyud maayog binuhatan. Napoy ubang pastor nga mo inom ra, mo tabako ra, mo mama ra. Napoy uguban pa. Na nagkigminyo og lain, nakikipon og lain. Unang kining gatinarong madamay igsoon ko ako musulti. Ayaw gitaw ninyo i-general ang tanan nga mga alagad sa Ginoo kay napataw tarong. Napataw tarong. Dili tanang pastor naong og kwarta. Dili tanang pastor baydor. Dili tanang pastor daay seryoso. Napoy dili seryoso. Ha? Muna mga kaigsunan, ayaw gitaw nyo i-judge overall nga kining mga pastor, kining mga maunay gatukod og sikta, gatukod og simbahan, ilahang tinukod dili ni Kristo, maunay kato yung pangwarta guban pa. No. Hindi mo alam mo na yung wa kakabalo sa iyang kasing-kasing. Ayaw siya og
tanawa, ayaw siya sultii o ayaw siya hukmi pinagi sa imong mga mata. Kay ngano naakay butang nga wala makita. Wala nimo masayri ang tinuod nga pinitik siyang kasing-kasing. Posible na akay makita nga klaro gyud kaayo. Pero ayaw hukmi ang tanan nga naghimo sila niini sama sa imuhang nakita karon. Wala mga kaigsunan, atog yung gipadangat ya kaninyo, nga atog yung gampingan ang atong kinabuhing Kristohanon, nga mahimo kitang uyon sa kabubuton sa Ginoo adlaw og gabi. Wala mga kaigsunan, ining oras utak na sa buntagon, magpasalamat kita si Ginoo, atong daygon siya sa tanan nga panahon, sa tanan nga oras. Hopefully, aduna kita yung mga nakatunan, nga diin dapat kita magmaigmat, isip kita mga Kristohanon. Sa tanang kasunod tuminaw, maayo nga buntag ni Dong Ace Solis Quizon. Thank you for watching. Og sa uban pa nato nga managlantaw, Sister Genevieve Temporada. Good morning, Pastor Kim. O sana? Ayaw ko natanaw siguro ni sa imo live, Pastor, naa diri sa ako diri sa sutabangi ko ampo sa kayuhan sa akong anak. Okay, kabala ka, Sis Genevieve. Padayon sa pagtuo pagsalig diha sa Ginoo. Ano mga kaigsunan, ang imong pag-alagad sa Ginoo ayaw saktig kalibutanon nga sistema. Ayaw nag mga worldly nga mga style, worldly nga mga pamaagi, kay wa ginay klaro mga kaigsunan. Kung huli ka sa imong balay, bisan asa ka sa cellphone, mga post nato igsoon, dapat walay makita nga gitawag og like. Marag buslot mga kaigsunan ba. Ang pingi ang imong pagkakristohanon. Ang pingi igso mo na gingom, balakag masuko ka nako. Basta mo sultig ko. Pag mali ka, pag tama ka, tama ka. Sa atong pagkakristohan, atong ampingan igsoon ko nga walay posible nga mga butang nga makalik. Okay, so sa atong nga pagpadayon igsoon ko, amo si bye-bye naman gyud ko diha kaniyo. Thank you kayo sa inyo nga paglantaw, sa pagpaminaw mga kaigsuonan ko. Sa atutas mga pag-ampo mga kaigsunan ko, ining oras utak na sa buntagon sa atong hingpit nga pagpanamilit. Amahan na mo nga langit nun, salamat kay Lord, ining oras utak na sa kabuntagon nga naghatag ka kanamo kaligon o kadasig. Father God, akong giila ang imong pagkagamanan, akong giila ang imong pagkadiyos. Saludar ako kanimo, Father God. Ug ako sa Ginoo nga hangyo dia kanimo nga ikaw magahinlo sa akong kasing-kasing kanamong tanan nga magabuhat kami sumala gyud sa imong kabubuton. Salamat Lord sa tanang kasunod og naminaw nga naa sila karon nga panimalay. Lord, akong ginahangyo diha kanimo nga ikaw maghatag dugang kaalam kay balo proteksyon sa matag usa. Sa tanan nga gasubaybay ini nga programa nga dili nga sa ilang pagpadayon kanunay sila nga gatamod sa imong mga pulong adlaw o gabi. Nga may kausaban, may dako nga kausaban diha sa ila nga dughan, sa ila nga pagpamati, sa ila Ginoo nga pagkinabuhi. Lord, dili ingon lang nga sila namati, kundili ila kining ginabuhat. Amo kining buhaton ang tanan nimong kasuguan. Dalaygon ka sa walay katapusan, kining tanan akong giampo, pinagay si mga anak, nga maos kang Kristo luluwas kitang tanan, magaingon, amen og amen. Salamat makaigsunan, God bless ka natong tanan din hilang kukutob. Sa ngalan sa tibuok pwersa ni nga mao nga si Bianan, kini si Pastor Kim Ryan absin makasaol mag yung kaniyo sa katapusan nga sa tanang plano sa tanang gusto natong pagabuhaton dinhi sa kalibutan, pwede ka natong sipyaton apan alinggig sipyata ang pagtuo pagdawat ni Kristo isip personal nga mangluluwas. Salamat. God bless ka natong tanan. Bye-bye mga kaigsunan. Ikaw nagpaminaw sa Shine FM 95.9 sa Dial.